Okay. Maing buntag. Natay paguduhanan nga DRAINPLUG oh. CENTERBLOCK sa FI 125. XRM FI 125. Okay. Una iyang buwak ha oh. Oh, perting buwak ka oh. Sus, yun na magina virgin ba? Gago! Perting buwak ka gigay na. Okay, magtrabaho sa ta. Magtrabaho.
Nahuman na. Oh. Sus. Baling hayaga kayo na. Berte yung limpyo ha. Berte lipyo ha. Berte ng lipyo ha. Oh. Okay. Okay, salamat. Nahuman ra gyud. Okay ra. Ug dili pag gumika na ni mga nahungaw daghan kay liha oh. Daghan kay liha. Oh my God! Wow! Oh, okay, salamat sa ato mga nag-subscribe ug katubong discovery lang ang akong channel. Salamat kayo sa iyong suporta. Okay, salamat. God bless. Happy New Year!